Mayong adlaw mga binati og minahal kong Matalomnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa municipality of Matalom. Dicalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalomnon. Kuan rin Matalomnon September 27, 2021. Magtinabang nga dito kanunay para magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulyo. Ato do silang tabangan guys para magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Mani atong buhaton guys. Pag importante dyo guys, magpinabang nga dyan kanunay para daghantang mahimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ato kayo silang suportahan guys para kuwan. Okay, balikan ko. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulyo o mga kauban. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa municipality of Matalom. Dicalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.